Wa ka mata ni boss nga layo naman kay niyo umong tikwa. Di pud talamaton kay gibali naman ang naon ni Bibi. Milong ako dire, ko pila-pila. Tira tira. Dawagaon, pusak na ta. Grabe kakop oy. Tagurhan ni kakop. Ihurot lang kita ni kay ano gun man. Unsa naman nakadagan ba na oy? Tap. Gara-gara paghakop. Palito kay na. Pakay mga gaon. Kit-kit mo na ginagapuwa dres luyo. Na pagkaon yung takdong mga gaon. Na pagkaugtag do agaon. Hugang yun. Laga na magpuwas luyo. Naunsa ra man imong gitudlo nga spot oy. Wa mo ni takdong. Nagdako man ang mata nimo. Pinamaymay pa ang tudlo dire wa gay so takdong. Ya, sa pagtuon nimo ng takdong, matagan ta nagnaa dre. May pag magsumbagay ta dre kay way makatabang. Lisod ra ba kindahan ikaw magsige po kag bagul bagutbot ron iksa ti ka ring ubo. Pangpang ron. Boss kar, boss binuon na layo naman ni boss. Oo, magyapon ni sa kabuk boss. Mga gaon lisod kay ang daan niya. Wa gyud makakuha bisag sa kabuk. Wa ka mata ni boss nga layo naman kay niyo umong tikwa. Di pud talamaton kay gibali naman ang naon ni Bibi. Milong ako dire, ko pila-pila. Tira tira. Basta basta basta. Yan naman ang gibalista yang naw. Katulog kay na niya balista ha. Ay, giwas-wasa. Wala la. Sus, pati tiwasan mo ba niya ka? Dako mo takag mata di makakaklarong hinampaka ka. Tara si mong dadre. Sulta. Wa gyud malaos pa dito sa boss. Watay kuha magpasamad-samad po. Apita bro ko sung sanggot boss. Habol na. Habol ba boss ay kumpiyansa dahil lang boss. Naunsa naman ni Rame, sambot gini kainat tong kalimot tawan ram. Bang ko. Ibang dagko na kitag mata o pagkasambutan. Oh, may buong man ka nga inat naman na daan. Ay inat. Wa ka magtanaw ng mata na to. Aw lagi habi daw ako ra. Dagko ana. Grabe ka dagko na tong mga mata. Wa kita kita. Kitag tagdong. Sumagaw na ako. Oh, grabe layo ano na after mga gaon. Pagkakadabi. Shout out dito, shout out ko sa itong lingon niya gikumkum na kong kwarta. Ay wala ka, tunga ta. Ay kabala ka, bahin ta. Pahita. Lebong may agaw nga ting ting takdong mo taron nya wa magiwi na kital. Wa ba kanina hadlo kaning naong ni Bibi? Wa ba ka lamata ning naong nga oh. Naong ay bro. Lubot. Kita na pud taon dugo sa buok. Antos pud kuha. Layo bi kayo. Naon ta? Uy, tana boss. Naon tana boss. Gonggong gini mo sudlip ng utok nimo. Saka pa na nimo dito. Uling na gumi. Naman. Ay, lah. Mindset. Mindset. Tara. Ya takdong. Dara mga gaon takdong. Ala. When life is hard and the road is tough, just give me some music and give me some sweet, sweet, sweet love. Sweet, sweet love. Ala, grabe sa kauno na. I life and the vibe is right. We dancing and we dancing and we dancing till the morning light. Yeah. Grabe mga gaon ang takdong na nakuha. Oh, pwede rin gamaya. Pare sa gay og saging. Nadaot sa tinguan. Habib. Risa ang tanig kanang paulis dugo. Kung saan na dai kamote. Mao gani, iwan ang tayo dugo. Yan, sobrang dugo ay nanlambuan sa mata. Wow na. Grabe. Tiyo, number 4 ron. Oh. Tara, kuya kay atong atong kuano nang takdong. Pila ka mo kuha mo manoy? Takdong? 300. Tolor ka mo koy. Lalo yang sakal mo to, tolor ka mo. Nara tawa bagitan nga magtakdong oh. Nara. Pare sag tuba basta nata sa bukid pare sa gyud tuba. Alam mo tuba ni manoy titing. Tara. Pabor kay ron kay pabor kay ron kay siguan ba. Layo sakit doros egit. Ah, may kaya na mo tabon mo ni titing ay. Tinabuon na na. Dami kini magawa no. Dami kay ni kay daghang kay gay kamera takdong. Sagbot na pod, padaw ko sagbot. Nang dito takdong ah. So parisan og kuan mga gaon. Siling nga tamis, mo ni siling nga tamis mga gaon. Siling tamis. Siling nga tamis. Mo ni lami nga kaon sa bukid mga gaon no. Kisa may di mabuhi ana. Gay, takdong, silip, tuba. Ah. Kaya may di mabuhi anak nga puro tanig baka. Nya saging. Pak, saging. Na chuy kay namong kuno, tagiya saging oh. Mano pinakadaghang chicks tapon. Kana. Dawagaon, pusak na ta. Grabe kakop oy. Tagkurhan ni kakop. Ihurot lang kita ni kay ano gun man. Unsa naman nakadagan ba na oy? Hindi magsili. Budlot yung mata na to ani. Kini pagsig sulimbag na to pangitas takdong asamot gini. Kini matang bibi tiwason ta ni. Poslan man batik kay kagnaw. Patig na. Tama na titingo. Mga agaw, bubud na. May magano takdong og guys. Amo to ba? Ah. Sa mga gaon. Muli lamig nga kaon mga gaon sa bukod Lami na no. kaon kay saging. Paris ang tuba. Parisag tuba, paigit. Tuba. Tara. Yo. Put lagi. Eh. Tarap na. Ah, gara-gara paghakop. Dito gina. May balito no? Hako pag largog sili. Eh, na. Na. Di mo mangaon. Gara-gara pag hakop sili. Si Bote yung hakop, ikaw si kagakop. Dito ay. Kagopag sabaw. Ah, higopag sabaw ah. Init lang. Atay mga gaon. May may gituhog boss? Kabugnaw. Tuho ba na may gituhog? Ah, sabi kapila naman ang hungit mo. Boss. Purot ka na sili ron. Dito na. Kit-kit mo na ginagapuwa dahil luyo. Green lang ako. Na baka yung takdang mga gano'n. Na pagkaugtag mga gaon. Huwag yun. Laga na magpuwas luyo. Lagi lang ni takdong. Hug. Sayang. Tuwa naman si Puni mo. Daan pa ko na ginag may tabo. Ha? Ah. Lagi mo na. Puni na mo na. Puni. Di mo sakay ay. Hmm? To siguro di lugiton. Ay ay. Kaon asa mo. Asa mo mga itag kao sili. Ah. Ah. Demonyo man. Ah. Grabe. Miya eh. Kaya be. Asa ka? Gayaw eh. Ha? Grabe ah. Glayan or lamoy. Inita. Grabe naghilak na may kalagi. Grabe. Asipon eh insodas baos. Ay ba? Ah. Ah. Mga agaw, lidik na. Wow! Kalawa ng mata. Tawa katawa mo na. Ah. Ay katawa yo. Agaw ato gina presag tuba. Ah, wang hang ba. Rumawa ang mga ingredients sa hang ba. Ah, nice.